Pagpanghatag sa financial assistance alang sa mga nabiktima sa Bagyong Odette sa lungsod sa Cordova, posibleng malangay human gikatahong gibabagan sa oposisyon ang pagahinunta og tag 10,000 pesos alang sa totally damaged ug 5,000 pesos alang sa mga partially damaged household. Si Luan Mirundina sa report. Hingpit nga nagusbat sa Bagyong Odette ang panimay ni Richie Limpangog sa Purok 5, Barangay Katarman, lungsod sa Cordova. Usa ang iyang balay sa mga nahimutang daplin sa dagat, busa halos wa nay masalbar sa nangaguba nila mga gamit lakip na ang iyang motorbangka. Apan kay gikinahanglang mubangon pagbalik gikan sa trahedya, hinay-hinay usab nga gipabarog ni Richie ang ilang panimay bisan kun kuwangon ang iyang kita sa pag-sideline usahay isip helper sa construction. Aron lang may mapasilungan gikan sa init ug uwan, namunit na lang si Richie Limpangog ug sa may mga naanod nga kahoy ug mga sin aron lang may mapurma nga ilahang balay. Busa ingon na lang ni ana ang ilang panawagan ngadto sa lokal nga kagamhanan nga unta mahatag na ang ayuda ilabi na ngadto nga sama nila nga totally damaged ang mga panimay. Kaya nga mong kuan nga puro manibuslot, matuog mi magbukot ang mig trapal para di mabasa. Ang mga sila na puro basa palit lang kog laton kay sudla na sa mga gamit ba mga sanina nga di mabasa man. Mato ni Cordova Mayor Techi Sitoicho, buot niyang mahatagan og tag 10,000 pesos nga financial assistance ang matagtag iya sa panimay nga hingpit nga naguba sa bagyo og tag 5,000 pesos alang sa mga panimay nga partially damaged. Apan gikatahong gibabagan kini ni Konsehal Cesar Didoy Suan kinsa mo'y mayoralty aspirant sa oposisyon. Sa sesyon sa konseho sa lungsod, gipasabot ni Konsehal Suan nga wala niya babagi ang paghatag og financial assistance sa mga nabiktima sa bagyo. Apan gipaminusan lang niya kini ngadto sa tag 4,000 pesos alang sa mga totally damaged og 2,000 pesos alang sa mga partially damaged. Padayon ta sa 10,000 o 5,000 na ihatag is 49 million. Ang atong kwarta is only 30 million. Iyang gipadugay-dugay, kung iya palang unta tong gitugtan, ilang gitugtan, ako na nang nahatag sa katawhan sa katong mga totally damaged. Ang ato na lang problema, ang partially damaged. And do you think dili mutabang ang province ug ang national? Ana, mutabang pero at least natabangan na tunamo ang katong totally damaged, katong hapa kayong mga balay. Sa labing awahing ihap sa taga Municipal Planning and Development Office, ana-ana sa 2,343 ang totally damaged nga mga panimay, samtang 11,842 ang partially damaged. Matod sa mayor, tungod ni ining padayong pagsaka sa gidaghanon sa nagusbat nga mga panimay o gahin nga gipalabang sa konseho, dili pa siya makahatag sa takdong petsa kung kanus a mahatag ang financial assistance. Apan gipaniguro niyang mahatag kini sa labing daling panahon. Unya unsa na may buhaton nato ani ron? 4,000, 2,000. Asa man ta mangahoy anang 4,000, 2,000. Nga nisaka naman ang kuan number of totally damaged and partially damaged. Walay madawat ang katawhan diri gikan sa LGU. I don't know kung sa ilahang kuan, but ako nangita ko paagi from national and province. Busa ang mga biktima sa Bagyong Odette, sama ni Richie, magpadayon lang una sa pagpanikay-sikay samtang wa pa ma-release ang gisaad nga ayuda sa lokal nga kagamhanan. May mulahos na ilang ingon nga nalagi kwarta ko no may lalagi mo lahos yung nagkuan may puno-puno diri sa mong bahay ba. Makatarong mig palit og sin. Ang sin gano tag 500 mang usa ko nukbuog. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bista.